Hoy, asa man ka? Di ba na maundalan? Ha? Di na maundalan. Papalingki pa ka. Dili oy. Nadrin dalang palengke oh. Ha? Parinjo. Wala na kadumdum. Taro ba? Atras, atras, atras. Asa ba to sa lagi? Diri. Dira dai tara sa boss. Oh, Sa lamuwa ko sa imo diri ako. atras, atras, atras. Kundi surod. Makarin ko. Ha? Baking sa ko. Baking, baking. So mga idol, si Paring Edgar na natalang sa dalan. O na, napasulod aning kisama ni balay diri oh. Ana, iro. Na napasulod si Paring Edgar mga idol. Dali na. Narungwi, narungwi. Diri, dito. Sa Dito padulong. Dia. O asa man ka padulong? Balik ka bukid. asa? Unsa man ni? Asa mo continuo na dalan? Dito bababa. Asa? Dito bababa. Apa baba? O tamarin di otro. Balik sa bukid. Asa mo ni? Wala gibiyaan na kasi mga kauban. Ready ay? Oh, dia. Diretso na. Ya, diretso na. Kasi pag abot sunahan ito wala. Wala, diretso na. Kay sundan tika. Oh, sige na. Ayun guys. Oh, dito ka biyan. So mga idol, si Paring Edgar. Sige na, diretso na. Sunod ako nimo. Narungwi siya mga idol. Paring Jo. Paring Edgar narungwi. Oh. Magdulot sa tag-basketball Aryo. Dulot sa tag-basketball. Oh. Dulot sa basketball. Oh, may ring din eh. Narungwi sa Paring Edgar. Narungwi ba? Dili siya naagi oh. Diri. Wa mo ni mo gisinyasan pod. Narungwi siya, narungwi. So may mga tao dito mga idol oh. Ayan oh. Sa taas sa rooftop mga idol. May ring ni. Oh. May mga tao dito. So muuli na mga idol kay di kami sa bukid mga idol. Oh, si Paring Jo. Duwa ka sakop, pila ka sakop Paring Jo, duwa ra? Duwa ka sakop ra. So 160 no. Wala ko karga ikatulo. Wala karga tulo kay daghan mo sila naghakot. Daghan. O tara. Kay basig si Paring Edgar karon motipa sa putong lain dalan. Naag na to. Ta. So salamat kayo mga idol. Oh, nag-jogging Paring Jo. Nag-jogging oh. Oh. Tara kay mamahaw ta. So thank you kayo mga idol ha sa amo ang panood sa among video mga idol. Thank you for watching.